Pasensya, pasensya. Ang kagindi kitanan. Ay, pinagapan mo ko dito'y bakit? Tapos ay pinagrirew mo dyan. No, pa mo makinita di lutukaw. Naiwan na. Pasensya ka na. Sige nga, Rod, napang ko kitaan na. Awan saan? Eh, partakam dita. Nunak siya tayo lulutwin. Agsaan ka ulit ha. Madinatang ng taulam. What? Ulaw mo ten. Lakay! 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 Nih, pagdiriyaw ni bakit ka? Lakay! Darasam! Apay bakit? Pagdiriyaw ka mait. Mululaw ang namin lakay. Ampay bakit? Uminom ka siguro ti arak. Nung kisti sabang, ano ka pang uminom mo ti arak? Ka namalay ko nga baka tumagtagay ka may sam. What? Amom lang rin nga masikog ako. Aginumakpay. Ay, wala ya. Apay nga malulaw ka bakit? Bannog lang siguro ati lakay. Ginanaka pa lang namin sakti ba lamang tulag kita trabaho mo. Sigurado ka lakay? Kaado pa iti ubraam dito balay. Ang laki din na ya. Andres is the best ko na lagaruda yun. O sige nga Rod, inkay tuloy adyo ko ako medyayon. Sigurad bakit? Ginanaka nga ditan. Apay, iyam man naman tata, nanayin na din. Oh no! Lakay, tantakaw! Ampay bakit? Naman ni mariri namon. Lakay, O bakit? Aratuya ko. amok lakay, agsaw ko yan, hindi ka nakita. What? Lakay no ka ko Nakatakdara bakit? Amok nga nakataadar ka lakay, tikunak. Anapit ti kwa Nakatakdara garot bakit? Ano ba kayat mo? Agtugawak? Lalo ako maulo kinyam lakay, kunak anapit tara aramidem. Kasya. Ato ni, nakasangok kanyam. Oh no! May ikat lang ti ulaw ko, maulaw ka ti si Papo. Ay, isa gamit ti kaldero bakit? Kasi siya sumbatam nga na siya at aming nga bagak kinyam. Numalpas kagis is kaldero, gludo kan tunukan Nasayaat ko, mamdar. Tsaka sukatan ti pampers na yung anak tadamdama. Nasayaat ko, mandar. Adi gayong paggatang ti si daon na rajay raboti Doro Box. Nasayaat ko, mandar. Agur ka man, apoy puro na siya ta bagbagamon. Timbagang mga kaming sumbata ka mamin nasayaat ay bagbagang bakit? Oh no! Ay, sinangit ka nga talaga. Nga man la ituloy aji is-isam idjayan. Ana, mapangkanuhaan. Napanak ka rin bakit? Sinumbatak lang ba't amin yung baga nang nasayaat ko? Suna pa'y makaungol. Lalo pa'y sumakit ti ulo. Yan. Ay, apo. Gis-is man di kaldero. Yan. Kasangan George. Dahin taray lang. Natay samot lang. Lakay! Lakay! Naman nga tan. Ay, apo. Hindi mo naman malmal pa sa amin nga ubagao ko. Ope, baka ano naman mangyayari kanya, ma'am? Awan lakay, hindi ako bala ginagam mo. Ay, naapo. Kung laki di adamantian anayumong. Awan lakay. Baka nga minawang ka man iti balayan, iso pinukkawang ka. Harutoy akong bakit. Ako mo siguro may bagamaw. Awanan lakay. Sige, yung kay tuloy ajar aramido mo. Sigurad bakit? May sapay nga sublik. Sakti maulawan.
pagkunak pumanaw manangkat. Ay, naapo. Ay, apo, sinalait, nagsakit isikot ko. Ano man niya ba kayo? Nagkiyab-iyab, nakaturog sa amin. Nakaturog pa iso. Uy, ba kayo? Agring ka ditan. Apay lakay. Nakaturog ka, iyaban nak. Oh no! Apay lakay. Ano mangyari-yari? Tagtagitnop ka ba kayo? Ay kasi lakay. Yan, karidridop ko pa lang, isturbo ka titurog ko. Shock pa itatatis turbo. Nagkasangin, George. Yung katuloy adyo babra umon, tamaturog abe Sige! Maminsan pa yung agiyab ka, talaga dyan mamapanag. Oh no! Nangyari ka sa tuyo. Tagtagitnop lagarudan. Iyaban nakpay lang. Yan. So, bahala ka titan. Naulawa ka niya mo. Lakay! Parta ka muna may katuyon! Awan, tagtagitnop mo lang daytan. Oh no! Panggaasi mo na partakam! Partakam. Partakam. Partakam mami may bagbagam. Lalpas ko nga mami nga ubrak tito yun. Wow! Ukis ti sabanan, apay nga tama, di nga makipangpangang. Tati ka pa yayayaban, apay di ka nga sumusungbat. Oh no! Kunak lang amin nung tagtagitnop ka man ng bakit. Puro ka tagiin no, visit ka. Apay nadya bakit. Ay luluto mi di rice cooker, naksutan. Oh no! Apay tatam na yung baga bakit. Ukis ti sabam ka, di ka magdingdingag. Kapasensya ka na bakit. Pasensya, ang kagindi kitanan. Ay pinagapan mo ko ma dito yung bakit. Tapos ay pinagrirew mo jay. No pa mo makinita di lulutukaw. Naiwan na. Pasensya ka na, sige nga ro, dapang ko kitaanan. Wow! Awansan. Eh, partakam dita. Nunak siya tayo lulutwin. Agsaan ka ulit ha. Madinatang ng taulam. What? Nalalain ka pa yung kanya. Mindset ba? Mindset?